Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang manghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawong hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagbit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang siyudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ganahan mong musod og langit? Kinsa dinhi ang gustong musod og langit? Asa kamot? Okay. Muna, salamat nga gusto di mong musod og langit. Ang Ginoo si Jesus, siya ra gyud maoy bugtong agianan sa langit. Matud pa niya, walay makaadto sa balay sa akong amahan gawas kun muagi siya kanako. Karon isulti siya unsaon nga aron ta malangit. Kinahanglan kuno magtuman gitas balaod sa Ginoo, dili sama sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Unsa may tinumanan sa balaod sa mga Pariseo o magtutudlo sa balaod, basta naa gani magtan-aw, mutuman sila, pero din agani makita, supako na nila. Kamo dili mo ingon ana, basta na ay nagtan-aw nga authority, tuman dayon. Wa gani mo na gitawag nato, when the cat is away, the mouse will play. Pareha gud aning dinigyapon sa simbahan. Maura mangyapon ang istoryahan. Noon mga buotan na ning ato mga parish personnel karon, buotan na kay ni sila. Ambot lang ka og wa ko dire. Nabang inig-abot is pare, pagtabog kay pare. Para mga choir ba, mga choir. Was father, okay ra, real ka.
La pader ra baru mo bisa. Pag tinaro mo niya. Mga saba ra ba ni pader. No, ana una no. Ako bitaw kapilya nga atong misahan. Abisag dinhi moingon man gyud ko nga unaha gyud lingkod diri sa atubangan. Na mga ashirits na dahil usa ka kapilya nga pagmisa nako usas atong misahanan ba madomingo nya magsigo yon ari lagi mo sa tubangan wa may ashirit dito so tanaw nila nga murag dili ako bisag asa lang manglingkod so pagdanga-danga nako nga ako man na irog ang tanan ni murag naigo og tsunami pa nako mga buangon mo. So, ang Ginoo, ang gusto niya, mutuman kita sa balaod, sugod sa atong hunahuna o kasing-kasing. Kay mao man ni ang di makita, hunahuna o kasing-kasing. Kinahanglan sa ato palang hunahuna o sa atong kasing-kasing, mupili na ta pagtuman sa balaod. Di na makita ha, pero imo na nang gipili. Kay nga naman, nakakita man ang Ginoo sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing. Munang niingon siya diri, giingon ayaw panapaw, di ba? You shall not commit adultery. Pero kadtong lalaki magtan-aw sa babae uban ang laway nga hunahuna, nakapanapaw na sod sa hunahuna. Mao ni ang gipasabot aning porn kanang siging tan-aw ana mga porn mababae man or malaki nya magsige na kag pangandoy kani untao kani gid untao kani gid untao ana nakapanapaw na ka parihar sa na sa imong bana magsigig tan-aw ngadto silingan mubo kay short nya magsigig pangandoy kana untao nya magsigig lingi nimo kaluot kini panuay kana gid untao pero wala niya buhata ha. Wa niya buhata, wa kay buhaton nimo masakpan ka, dako kay nang kadaot sa imong pamilya, pero sa imong unahuna wa na gibuhat na. Kana parihara kuno na og silot. Di gyud ka kasod sa langit. Napay giingon diri ayaw pagpatay. Kinsa basagoy ganahang mo patay? Pero matod pa ni Jesus diri, kinsa tong masuko sa iyang isig katao, maghingag, buang, kuanggol, wa kay kapuslanan, ibanlod gyapos impierno. So kana ding masuko, kanang kusog kay mga saba, murderer na para sa Ginoo, parihar sad na sa nipatay gyud. Labi na nang magmaritis kanang manglibak ba? Murderer na. Unsa man ang murder kanang patyo nimo ang tao nga aris likod ba tanawa kanang mga chismosa anas atubangan unsa may ilang isulti adaig-daig tao bilib kay minimo bilib kay inig talikod hinunga kana bilingi ako na imong tupad ingna ingna kono ingna di ka daling masuko mga tanda ka no di ka dali masuko pila ka buk asawa dinhi nga nagmurder sa ilang bana tasang kamot kana bang nasuko ba nasuko sa bana mga kriminal mo pila ka buk bana dinhi ang nagsigig tan-aw sa silingan og sa laing babae oy mga mananapaw mo nga mananapaw pila ka buk anak dinhi nga nasuko sa ginikanan taas ang kamot nipatay mo sa inyong ginikanan pila ka buk dinhi mga ginikanan nga magsigig pangasaba pamalika sa mga anak taas ang kamot gipatay ninyo ang inyong mga anak sa matas Ginoo gisulti man ng Kristo nga magsupakon tani. Muna sa unang pagbasa giingnan kita ni Sirach. Kitang tao do natay kapasidad sa pagpili. Gasa nas Ginoo nato nga kamautang mo pili. Muna sa hunahuna palandaan o kasing-kasing pagpili na. Dili pa na magawa sa imong baba, di pa na nimo mabuhat,
pero sugdi pagpili diris imong kasing-kasing o hunahuna. Kung ako mong tagaan, matod pa diri ni Propeta Sirach, tagaan tamog kayo og tubig, hay may imong puniton. Kayo og tubig. Sa imo pa lang hunahuna, sunog ta na, ari jud ka punit sa tubig, kinahibaw naman imong hunahuna, nipili naman kandaan. Ana na, dili kay mo ingon nga, agad-agad las panahon. Nga inig abot na, hay may palion, asawa o kaning prostitute. Agad-agad las panahon. Nya kini abot mang prostitute, nya wa dihang asawa, siya ikabay sukaran di ba kamukaon. Ana na kay ang hunahuna wa man magpili. Pero magpili patong hunahuna prostitute og asawa, ari jud ko sa asawa. Bisan pagdudhuan pa ko anang prostitute, di jud ko sa hunahuna na nimo. Ay inig abot sa prostitute parayg-parayg nimo, nya imong asawa wa diha, mingon jud ka di ti ka asawa, pahawa Satanas. Kinsa dinhi ang nagbuhat ana ta sa kawa. Hasta quiet, wa mong pataas. Klaro kayo eh. Kamao lagi tang mupili. So gamita ang pagpili. Sa ikaduhang pagbasa ni ingon si San Pablo, dunay tinago ang Dios nga wa gid ni mahibawi ni bisan kinsa. Ang tinago gisulti sa Espiritu Santo. Nya unsa may tinago sa Dios nga pinaagi sa Espiritu Santo kitang tanan nahimong anak sa Dios. Kitang tanan. Why pili? So kanang imong tupad anak na sa Dios. Gamhana na, giubanan na sa Ginoo. Ang nakaapan lang kay ato rasang gitaguan ang atong pagkaanak sa Dios. Papilion ka, original nga buhok o kinuluran. Asa ka pili? Okay, kamo ana. Asa ka mo pili? Original nga kilay o kiniskisan? Bahala mo diya. Asa ka mo pili? Sa original nga naong o gipaputi? Asa imong pilion? Panit nga natural o nabulit sa tato? Sige, kamoy pili. Unsa imong pilion? Purity or impurity? Kana kamong mga babae ug lalaking naguyab-uyab, hayong pilion, kasal usa o na dog o dog usa way kasal? Kamo din ba? Unsay pilion sa pari, madre o parishioner? Kana. Di mo pili Miss Madre basta parishioner. Ana ba? Unsay imong pilion, sala o kabalaan? Giibutang na si imong una-una. Onya karon, naamay ni offer nimo og 1 million. Aron mag-corruption mo. Shiran kag 1 million. Nya ni asay imong ni offer diri, ayaw gyud pag-corruption, tagaan ti kag 1,000. Ayaw pag-corruption, tagaan ti kag 1,000. Nya to ingon pag-corruption, tagaan ti kag labing minus 1 million. Hay may imong pilion. Gilingi ay mong tupad, asa ka na. Naasa ka na. Ang corruption, di biya na makita. Di na makita. Nya katusang naingon ayaw pag-corruption, di sa to makita. Pero ang ihatag niya 1,000. Pero diri sa corruption, 1 million. Hay may mong kano. Uy, daghan kayo mo pili is 1 million. Daghan kayo. Nakaron, doon na pagilaing tinago. Unsa may tinago, nga kung pilion nato si Kristo, dunay langit nga giandam. Kung pilion nato ang yawa, dunay impierno nga giandam. Hay may inyong pilion, langit o impierno? Yate ra. So, kay mo pili mamog langit, ayaw na gyud mo pangasaba ha. Ayaw na gyud mo kasuko. Kay ang masuko, mga saba,
magtanaw anang porn, magsigig, huna-huna anang laway, padung ginas imperno. Ano na siya? Papilion mo. Mupalit og slot o mupalit og cellphone. Na kay kwarta nga 10,000. Unsa man ipalit og slot o ipalit og cellphone? Ang atong halin sa atong bag-ong slot nga SBF DAG as of yesterday niabot na og 2,403 ka slots. Pakpak. Naapay 73,597 ka slots nga available. Tag 500 ni per slot. O kitang tanan mo pili pagpalit og slot, human din ni atong project. Para sa pamutanaw sa atong tarpaulin, atong ipakita ang atong perspective sa atong project sa TV. Pakita dong. O kana, mo na'y atong soon to rise. Sawan, ganahan mo ana nga mobarog na dia skillet? Aw di mo ganahan? Ato nang pabarogon, aga preparar na dia, tanaw na to ang nahitabo sa loyo, kay di man mo kaliili sa loyo. Ako nang ipabidyuhan. Kana mao na diri ang loyo ron, banghouse na sa atong project kuan contractor, ang CEH, ang atong structural contractor sa loyo dong katong kuan. Kana mao na diha rong tukurana nato. Nay gi kuan na gi clearing na siya. Nanay mga layout ang mga paras pundasyon sa footing o mga kuan ana gi fabricate na. So pinaspasay na tagpalit ani ha. Horot gina siya diya mga 35 million atong project atong target ana. Nya basin pa og mahuma na nato. Pero sayon na kay na iset lang inyong mind nga mopalit mog slot. Tuloy-tuloy na ikadawat ni mog kwarta palit na kag slot. Pero di ni mo maset ang imong mind nga mopalit ka og slot, idikadawat ni mog kwarta ang mosoda yon unsay gadget nga paliton. Asa ka magpariban sa imong buhok, asa ka magpalit og bag-ong sapatos, bag-ong alahas, tanan manood na muilog na siya ang mga kalibutanon nga panghuna-huna. Muna set your mind on God. Matod pastubag nato sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo isalikway ang yawa, pilia si Kristo. Kinsa dinhi ang mopili ni Kristo og mosalikway sa yawa, taas ang kamot. Ang wa mo pataas, amigos yawa. Sige, ato lang iampo. Manindog na ta, kay magampo ta.